Pagbasa gikan sa basahon ni Jeremias. Miingon si Jeremias, nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Ang tanan nangalisang busa ato siyang isumbong ngadto sa mga awtoridad. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malingla ta siya aron ato siyang madakop ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw o Ginoo, dapig ka nako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos ka nako ug dili gayud sila modaog. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila molampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayud hikalimtan. O Ginoo nga labing gamhanan, matarong ang pagsulay mo sa mga tawo. Nasayod ka sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay kanimo gipadayag ko ang akong mga mulo. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga tawong dautan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsoon, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Didto na sa kalibutan ang sala sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo giharian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. Apan dili managsama kining duha kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus sa iyang mga apostoles, ayaw kamo kahadlok sa mga tawo, walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag, ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa gamayng kantidad, makapalit na kamugduha kagagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang moila ug moangkon kanako atubangan sa mga tawo, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit.